Joint send-off ceremony sa kapulisan, kasundaluhan ug Coastguard gipahigayon alang sumaabot nga May 13 elections. Full alert giisa na sa kapulisan alang sa hapsay og malinaon nga piniliay. Ano ang report? We are ready for these elections and hoping that there will be no major incident and that the elections could be considered as clean, honest, safe and fair election this coming May 13, 2019. All systems go na ang mga law enforcement agencies sa ilang responsibilidad sa maabot eleksyon. Dungan gipahigayon ang ceremonial send-off sa mga sakop sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines o sa Philippine Coastguard, sulod sa PRO7 headquarter. Gitambungan kini sa mga dagkong opisyal sa mga hinsya nga gitahasan sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa piniliay. Mitambong usab ang OIC Regional Director sa Comelec 7, Attorney Veronico Pitalcurin. Unang gihimo ang interfaith prayer nga gipanguluhan sa nagkalain-laing religious denomination. Dayon gisunod ang Santos nga Misa. Samtang ipahigayon ang pagbendisyon sa mga men in uniform, sakyanan sa kapulisan ug ubang mga butang nga gamiton nila sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa eleksyon. Tagsa-tagsang mipadangan sa ilang mensahe ang mga opisyal nga naglangkob sa misyon. Today, we will be deployed for war. What kind of war? The war to win the hearts and minds of the people to follow the law. We are very ready after all the visits, inspections, dialogue, etc., and we are ready. And I think karon gi-distribute namon ng mga tao para pati katong sa mobile force nato ang maghatod na ng Coastguard vessels, Navy vessels, tapos ang uban sa vehicle. So all the requirements ng mga probinsya na ato mga PD dire gihatag na nato. Samtang ipaniguro usab sa ubang mga stakeholder ang ilang suporta. In this case of Region 7, he has tasked Brigadier General Madriaga to ensure that the needs of the COMELEC, together with in coordination with the Pro-7, are being provided by the AFP. So in Central Visayas, the Coast Guard has offered everything that we have to help our partners in the armed forces and the PNP do their task better. Gipatuman na sa kapulisan ang full alert status sa tibuok nasod isip kabahin sa pagpangandam sa eleksyon karong Lunes. Kauban si John Solon, ako si Alang Domingo, Balitang, Bisdak.